Hello, mayong dool sa kadtuhon. Nining mga takna mga friend, nila ko'y isulti gamay nga diin mahimo usab nga pangutana. Sa unang panahon kadtong flood ba, kadtong giingon nga Lonop, unya 8 ra man ka tawo ang naluwas ato. Sinuwi iyang asawa, ug ang iyang 3 ka buok anak lalaki ug ang 3 ka buok asawa siyang anak nga lalaki. Sa pila kadaghan nga mga tawo ang giluwas kay sila sa mga tawo 8 unya gawas sa mga mananap. Kadtong mga tawo nga namatay sa Lonop, siyempre ko naman to kining silot naman to nga ang tubig mao'y mupatay kanila. Apan kadtong mga tawo nga nangamatay sa wala pay Lonop, ang pangutana kung maapil na ba sila sa Lonop nga hukom. Kay doon na ba mga kuan dito, doon na ba mga matarong. Sa akong himbawaan, si Abel, ang anak ni Adan ug ni Eva. Kadto si Abel ra ba kay gidungog ra ba ang iyang kuan, mga kasuguan na sa Dios nga iyang gituman kadtong nagsugod ang Ginoo nga mamuhi. Unya si Cain ang iyang gihimo, nagtanom noon og utanon. So ang iyang gidawat kadto si Abel patay matarong sa iyang atubangan. Unya namatay man to sa wapay Lonop, unya matarong man. Ang pangutana sa karon nga pagkabanhaw o pagbalik sa Dios, lain usab nga silot kayo. Kadto sila Abel, maapil ba to sa pagkabanhaw? Nakasakop naman to sa silot sa Lonop. Matarong man to katao. Kay gidawat ngani sa Dios ang iyang halad. Mahamot sa atubangan sa Dios ang aso. Nga iyang gihalad nga mga hayupan, mga karniro unsa pa. Ang pangutana, maapil ba sila karon sa pagkabanhaw inig pamanhaw sa mga taong matarong? Kung mahimo tubagan ninyo ni mga nagtuon sa Biblia. Thank you.